Okay, bahin ni Gindulman mga higala. Of course, no? Ato guning lungsod guni. Ati manon guni nato, doktoral. Ang daghang konsumidor karon sa tubig ay pastilan. Atensyon! Atensyon, ginbuwas ko. O, ginbuwas ko, minaw. Serbisyo totoo. Okay, ginbuwas ko. Muna nag-supply sa tubig sa 11 ka barangay. Huwag ko masayop. 11 ka barangay sa Gindulman. Nagreklamo ang mga konsumidor kay pertin taasa ang inyong paningil karon sa tubig. Nga naman yung tao na, oy, gikonsulta baka ni sa mga konsumidor. Kay kini bayang ginbuwas ko, gi mo nang klarohon gid no. Be correction nila ko og sayop po. Ang meaning sa ginbuwas ko kaniadto pa ni no, kaniadto pa ni karaan na ning ngalan. Gindulman ilaw ng buhay Water and Sanitation Cooperative. O tanawan ang tumoy ana, cooperative. So ang mga membro sa co-op, ang mga membro ba sa kooperatiba, minaw? Tag-iya sila og sila goy member owner. Kung sa kooperatiba, di ba? Kamo tanan, membro, tag-iya mo sa unsa inyong proyekto sa manining tubig, pagpadagan sa tubig. So ang atong katingala karon nganong nakugang. Nakurat. Minaw, hinatunta may pasabot. Adunay taga ginbuwas ko nga mo pasabot ni ini. Ngano ngayon ani pertinda ko agid ang increase mga higala. Okay ra og madapa pero pagbida. Ang panahon ron perting simi ipit gud karon. Perti lisura ang panginabuhi karon. Nya dunganan pa aning bayronon sa tubig nga halos doble. No, hinatunta. Hello. Hinatunta nga dunay maka pasabot niya nya ugmahin mo. Ha? Di ba pwede adyo sa paningil karon? Unja ra ugma hilwas na ng daghang pangutana nga nganong taas ang bayronon. Mura matagwa na lay katungod ani, di ba? O minaw. Bragwa na tayo katungod nga mangutana, musupak, na unsa naman lang yung klases kooperatiba, nga ang mga membro di naman lang tagaan yung tawag respeto. Kay gadudag yung ko ani mga higala, na koreksyon nila ko ha. Wa gyud ni makonsulta sa mga konsumidor. Kay nganong nakalitan man sila. Wa ko masayop, murag 23 kuno karon. Ako i-check ang ako billing ha. Kay ganiha porbida ni abot na sa dambiling oy. Mao gini akong kahadlukan mga higala. Basta ingon aning mga kanang katapusas kalibutan. Katapusas kalibutan, di ko mahadlok anay. Pero nga akong kahadlukan mga higala kaning katapusan sa buwan. Katapos sa buwan, magkurog ko ay daghang maningil. Mao na hitabo. Stilan. So diyan ni abot na kong bill na pod sa ginbuwas ko. Pertenda ko am ni ako bayron noon. Oy. So sige lang. Ato ni pangitaag sulbad no ang atong pangutana. Doon na ba ni pagtugot? Kadi man basta-basta ang ingon ani ginbuwas ko, ay dili na sila basta-basta maka pataas o tingil sa tubig. Oy, o dili mo agi sa approval sa National Water Resources Board, NWRB, sa Manila, mga higala. So dapat pahibaloon tani o doon na ba'y approval kini? Kaya ako nahinomdom ko, kaniadto doon na po higayon. Ako klaro niya, doon na higayon nga nagpataas po og
paningil ang ginbuwas ko nga way pagtugot sa NWRB. Ay dili mahimo pud na oy. Tagaan po ninyo respeto ang mga membro. Kooperatiba ba yan eh? Dili ni korporasyon. Kamu ba mga opisyalis diya, mga board of director, dili ni business corporation ninyo. Ang nagtukod ani, kining ginbuwas ko, katawhan sa gindulman. Pagsugod gani ani, dili wa may kas nga puhunan ang ginbuwas ko ani kay gikan man ni sa munisipyo, di ba? Gikas munisipyo niya gisalig. Gi-turn over sa ginbuwas ko. So dapat lang unta kay kwarta gyapos katawan ang puhunan ani. Dapat unta klaro ba? Pasabta ang mga konsumidor kay membro sila sa kooperatiba. Kung ngano nga nagpataas mo, doon na ba'y approval? Doon na ba'y konsultasyon? Kaya dili gyud lalim ba ya sa Ginoo. Maayo mo diha kay dagko tele mong sweldo diha. Oy. Pamahin sa doy. Kita mga membro sa kooperatiba. Kahibalo ba mo pila sweldo nila? Di pa hibalo ba ta? Ay wala oy. Ako wag ni ko kahibalo. Tilada. So anyway, sagdi lang. Ang ato na lang nga ingon aning tingil ba? Tingil sa sa tubig, ilang gitasaan, dapat lang unta, manabi-tabi pod. Musirbato ba? Musirbato ng konsumidor kay mayo bag na rin itong bayronon ay daghan na pa'y kurente. Kung kay anak ipang pa-eskwela, forbidden pa ita. Kada simana, padalag allowance, tuition pa. So, tubig, di ba? O katong klaroon, perting abunda kayo ng tubig sa gindulman, oy. O, daghan. Tapos bukid, to pa'y tubig daghan dito. Nga ano maning abunda unta tas tubig. Nga ano maning mahal naman noon. Naon sa ay naman ito. Asti lagi do. Mga tawa lang mo diha. Mga tawa man mo. Katawanan ba di ay? Ikatawa lang di ay kuno kay problema kuno ning bayro noon. Asti lang. Ala. Pero sige, mohangyo ta. Mohangyo ta sa ginbuwas ko nga kananaang pasabton ang mga konsumidor. Ug na ilang reklamo, na ilang pangutana, tubagon. Inyo nang responsibilidad nga mutubag. Palihog di ta magpabungol-bungol, ginbuwas ko. Kini ang inyong tulumanon. Senfor Labastida. Senfor Labastida. Serbisyo. Totoo. Serbisyo. Totoo.